Halapad nga pagpananom og mga flowering plants gihimo sa Mandawi City aron mapanindot ang mga Center Island nga nahimutang sa dakbayan. Anang report ni Nico Sereno. Gipanamnan og mga bougainvillea kini mga Center Island sa Mantawi Drive sa Mandawi City. Naabtan namo kini mga personnel nga tigatiman sa mga bag-ong tinanom nga flowering plant subay sa tinguha nga beautification. Niadtong weekend, gihimo ang pagpananom sa dapit sa mga milangkob sa Tripartite Industrial Peace Council. Gilangkuban sa mga local officials, mga nagduma sa lain-lain nga mga kompanya ug mga miyembro sa mga organisasyon. Napilian ang dapit nga i-adopt aron ilang mapanindot. We were able to plant 200 bougainvilleas diha nga kanang island to move Mandawi nga malimpyo nga misigang island kanang this is our own way of helping the city. Gipasalig hinuon sa opisyal sa Mandawi TIPC, regular sab nilang i-monitor ang mga gipananom aron masigurong mutubo ug mamuwak. Nakig-alayon sab sila sa mga departamento aron maatiman kini. We will be visiting the island every quarter. So ni work with me ni Ma'am Rose sa DGS nga kung mahimo kanang mo set me og dates kung kanus mo balik didto kung kinahanglan ba ilisan ang tanom unsa man kanang kinahanglan ba kanang sa mga fertilizers unsa dapat na mo buhaton kay i-sustain gid ni namo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.